Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. COVID-19 cases sa Mandaue City. Din kadaghanan nini sa City Jail ni sumada nag 223. Gawas sa face mask o face shield, gihulagway nga virus blocker na usab ang gisulob sa uban. Akusadong nipatay kang Christine Lee Silawan nga si Renato Lienes na palgang patay sud sa prisuhan. Dugang mga maayong lungsuranon nihatag og hinabang sa upat ka mga nagsuon sa Minglanilla. Pinayloay og mga bisan unsang butang pinaagi sa social media ni Oso karon. Ani ay magsuon ug mag-agaw nga nipakita sa ilang talento isip pahimangno ug pasalamat sa frontliners. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Hangtod ni mga panahon ni sa kagihapon na gidaganon sa mga kaso sa COVID-19 virus. O pagkabago mga kaso sa COVID-19 natala sa Mandaue City niadtong weekend. Samtang sa Konsolasyon, may mga bagong positibo usab nga natala. Ani ang report ni Nico Sereno. Niadtong Sabado, tulo ka mga bagong kaso ang natala sa Mandaue City. Usa niini gikan sa City Jail, samtang tagsa gikan sa Tribunal Barangay Sentro ug sa Barangay Banilad. Pagka Domingo, usasab ang nagpositibo gikan sa Barangay Look. Gipahibaw sa City Hall, gi-isolate na hinuon ang maong mga pasyente nga sagad asymptomatic ra. Katong case gikan sa Banilad na ani siya nag-isolate sa usa ka hotel kay nagtrabaho man siya dito sa hotel, pero all of the cases nga new cases na to asymptomatic onya gi-decontaminate na sad ang ilahang mga balay ug atuas ang gipadad-an og mga lockdown kits. Sa COVID-19 map sa Dakbayan, makita ang mga barangay nga nahugpaan sa mga positibo nga kaso. Musumada na kining tanan sa 223 ka mga kaso. Labing daghan ang gikan sa City Jail. Kung community cases ang hisgutan, labing daghan ang sa Barangay Cambaro na po ka mga kaso ug Barangay Mantuyong nga may 7 ka mga cases. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, laing 2 ka mga kaso usab ang natala. Niadtong Biyernes, gipahibaw ni Mayor Johannes Aligado na kumpirmar nga positibo ang usa ka 69 anyos nga babay taga Barangay Pulpugan. Samtang pagka Domingo, natala sab ang laing positive case taga Kambyuhan, Barangay Kasili. Pulos naka-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang maong mga pasyente. Mipahimangno ang LGU sa mga tao, musubay gyud sa mga lagda aron dili mo katap ang kaso. Sub-sub usab ang decontamination nga gihimo sa mga opisyales sa lain-laing barangay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Subay sa pagsaulog sa Idel Fitr, Police Regional Office 7 na nanghatag og mga kanding ngadto sa mga Muslim leaders ning Dakbayan. Si Luan Mirondina sa report.
Sukwahi sa nangaging katuigan. Yano lang ang pagsaulog sa Muslim community sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa Eid al-Fitr karong tuiga. Wala na mga tapok-tapok nga gipahigayon sa ilang mga moske alang sa hiniusang pagampo. Sa ilang kaugalingong panimay na sila mihimo og paghalad subay usab sa nasinating pandemya. Mao pud ang guidance sa atong kuan. Pinakadako nga imam sa Pilipinas nga ari lang ta sa balay magampo og mag-celebrate sa Eid al-Fitr. Ganiha, gihatagan sa Police Regional Office 7 og 7 ka mga kanding ang mga Muslim leaders sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa pagbisita ni Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro. Nabatasan na sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 ang kanunay paghatag og mga kanding o baka ngadto sa Muslim community isip pakighiusa sa ilang kasaulugan sa Eid al-Fitr. Walay media nga gitugutang makakuha og hulagway sa hamubong programa sulod sa sports complex. Hinuon nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga higpit nga gipatuman ang social distancing sa tibuok kalihukan. Because of the current medical issues, we cannot really have a big gathering. Lapu-Lapu is in GCQ, so we just selected a few that we have a ceremonial gift giving of live goats. Karon isa opportunity nga nagpasalamat nila kay tungod nagmalampuson ang ato ang pagpahigayon sa ato ang ECQ nga wala gitay nakita gani nga Muslim nga nataptan sa maong COVID-19. Nagpasalamat nga sa among mayor Ahudjan at sa mga kapulisan nga wala sila yung undang sa pagsuporta o pag-control sa maong sakit. Nagpasalamat nga sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala nga sa among panalangin na iyang gidungog among pagampo nga nakahuman mi sa among month of Ramadan. Gikan sa sports complex, gidaladayon ang mga halad nga kanding ngadto sa moske sa Barangay Pahak aron maihaw. Kabahin sa tradisyon sa mga Muslim mao nga ang imam mo'y gitahasan sa pag-ihaw sa gihalad nga hayop o gikinahanglan nga ang posisyon sa hayop ang ulo niini nagatubang sa kasadpang bahin. Gibahin-bahin ang karne sa mga kanding ngadto sa 8 ka mga moske sa dakbayan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Good news alang sa mga displays vendors sa dakbayan Sugbo kay makadawat na or madawat na ninyo ang iyong panginabuhian nga gitagana sa doli. Sinakong bugas ug kinarton nga mga produkto nga mamahimong gamiton sa inyong on-the-spot nga negosyo. Ano ang report? Kini ang mga kinarton nga mga produkto nga nakaroon sa Plaza Independencia. Mga dilata, bihon, mga sabon, itlog o uban pa mga produkto nga nagkaandam alang na sa distribution. Wapay labot ang mga sinakong bugas nga iapil sa pagpanghatag. 400 ka mga displaced vendors ang magkadawat og tag 50 kilos o sa kasakong bugas. Kini aron magamit nila sa ilang pagsugod sa panginabuhi. Gikan ang ayuda sa dole nga musumada sa 20,000 pesos ang matag-usa. Ang katuning mga vendors nga na-displace, dili ni siya sa COVID ha, katuning mga vendors nga na-displace during sa atong pag-implement sa DILG Memorandum Circular 121. Unya, maulagi ito nang hangyo, magyuto sila through Mayor Labella, gitabangan sila, unya sa office sa Office of the President sa Visayas. Giklaro ni Raquel RC ang hepe sa probe kadto lang mga vendors nga may apply og naghikay sa mga dokumento maoy makadawat sa ayuda. Sila ang mga vendors nga wa na matuguting maninda sa sidewalk sa wala pa magsugod ang COVID. Samtang matod ni RC, ang makuhang mga paninda sa mga vendors gikinahanglan nga didto nila ibaligya sila mga Pinoyanan og dili sa daplin sa kadalanan. Inegosyo gini siya sir, pagkabuhayan ni siya. Unya dili ni sad inegosyo balik sa sidewalk sa ilang lugar katong ilang na-display sa nato sila. Mitiyabaw kaniadto og misamot na karon tungod sa nisinati nga COVID-19 pandemic ang mga vendors tungod kay nawad-an sila sa ilang panginabuhian. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Sitwasyon karon nga gidili ang pagwasgawas sa balay aron kalikayan ang coronavirus, sagad sa kadangpan sa mga tawo ang social media. Hinungdan nga kining page sa Cebu Border Community nahimong sentro sa binayluay sa mga butang. Gawas nga nakuha ang imong panginahanglan, naghatag usab kini og good vibes. Kini ang report ni Femery Dumabo.
Nagsugod lang sa napo ka mga miyembro sa niaging simana. Apan karon, miabot na sa 60,000 ka mga sakop. Way kwartahay sa Cebu Barter Community. Apan mag-ilisay lang og pagkaon o kaha mga butang nga gamitunon kaayo ning panahona. Gikan sa yano lang nga mga libro, mga tanom, botilya, mga gadget, gamit sa mga bata, duwaan, hangtod na sa mga prutas o tanon, mga pagkaon, luxury items, jewelries, sakyanan ug bisa na gani mga properties. Anaw say manok igsasabong nga ipabarter o game usab kaayo ang mga miyembro. Name it and you'll have it. Kay bisan serbisyo sama sa patato, photography o guban pa andam nga ipabarter sa kun unsay maganahan sa gitanyig sa ubang mga miyembro. Nakapakatawo usab sa mga miyembro ang mga rason kun nganong ipabarter ug ang mga komento sa ubang mga sakop. Ang nakanindot usab kay ang ubang mga simple ug mahal nga butang gipabarter og mga goods aron madonate sa mga batang may cancer o sa mga silingan, sa lola nga nagkinahanglan og gatas ug daghan pa nga charitable cause. So we were actually thinking, how can we help in dismantling the fear and anxiety of individuals? Naglisod bang good o palit, naglisod o ang uban pa kana niabot po ng time na magsige na lang kag panghimo sa imong balay. Sa maong page, gisiguro nga way bastos, way pang-insulto ug puro nagpromote og positivity. Hinungdan nga komento sa kadaghanan nga nalingaw sila, samtang nakatabang sa uban ug diha sa ilang gikinahanglan ug sa pagpanglimpyo diha sa balay. Imagine ang iyang Cartier earrings, iyang gibaylo og 5 kasako nga rice. Kay iya sa diha ito ipanghatag. The next person kaninga time, tapos na ay mga naka-assign na ikaw ang imo lang i-check is make sure na kanang nag-follow sa guideline. Usa kini sa pagpakita nga sa bisan unsa nga sitwasyon, bisan sa kalisod, mugawas gyud ang pagka-creative sa mga Pilipino aron lang makatabang samtang nalingaw usab. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak. Paspas nga misaka ang mga kaso sa positibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Silian Singkulan sa report. Sa weekend gipahibaw ni Mayor Samsam Gulya sa iyang social media account nga ubay-ubay ang mga nadungag nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. May mga pasyente sa dakbayan nga nagpositibo human adunay kontak sa mga nagpositibong pasyente kaniadto. Sama sa duha ka kontak ni patient number 8 ug ang mga kontak usab sa patient number 10 sa barangay Tangke diin may unom nga nagpositibo. Samtang lain usab ang mga nadugang nga mao sila si patient 19, 20 ug 21. Usa ka babay nga taga barangay Tangke, ang usa health worker nga lalaki ug ang usa 45 anyos nga babae sa barangay Linaw. Kagahapon gipahibaw usab sa mayor nga may dugang mga kaso diin 7 kanila ang may direct contact gihapon sa mga nagpositibo. Samtang ang upat nga mga nadugang sila si patient number 22, 23, 24 ug si patient number 25. Samtang ang usa ka sitio sa barangay Tangke gi-lockdown ug higpit nga gibantayan. 40 na ang mga nagpositibo sa dakbayan apan usa lang gihapon ang naka-recover niini. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulen, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Akusado sa pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan ni atong Marso sa miaging tuig napalgang patay sud sa bilangguan. Siluan Mirondina sa report. Pasado alas 6 kagahapon sa buntag, napalgan na lang nga wa nay kinabuhi sulod sa iyang selda sa Lapu-Lapu City Jail ang 43 anyos nga si Renato Payupan Lienes alias Renren. Mato ni Jail Superintendent Jessie Kalumpang, warden sa Lapu-Lapu City Jail, napalgan na lang sa mga kaubang PDL ni Renren nga nagbitay na kini sa CR sa ilang selda. Giswayan pa kini pagdala sa klinik aron matabang apan hingpit nang nakutluan sa kinabuhi si Renren. Gikatahong mga tinabas nga uniforme
nga gipurma og pisi ang gigamit sa suspitsado. Apan mismong ang warden dili kumbinsido nga nagkutlo sa kaugalingong kinabuhi si Lienes. Ang tanan nga nag-suicide mo gawas man ang nila at then daghan magsuka or maggawas ang laway mapasa ang t-shirt. Katong ato ang PDL nga kuan di-allege na nagiko, wala magud siya mapitiuman. Nasayran sa RTV Balitang Bisdak nga wala na sa barangay Bangkal ang pamilya ni Lienes ug mibalhin na kini sa dakbayan sa Sugbo. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa live-in partner pinaagi sa telepono apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Iyaha lang isuon lang di lang ko mo wala ko comment lang ay. No comment lang ko lang. Matod sa warden, gisiguro nilang malahi og selda si Lienes, human masayri nga may mga kabanay si Christine Lisilawan sulod sa selda. Gani sa selda ni Renren, upat lang sila ka mga PDL. Karon magpakanta ko investigation kay ako mismo katanaw ko sa kuan, mura mag foul play sa Itabo. Nag-request ko sa kuan ma'am sa crime lab sa Soko na with the permission of the kuan immediate family sa atuang PDL. Nag-akong pakwaan o utupsin ang para makuha ginatagod sa Ginoo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, hepe sa City Intelligence Branch, kansang grupo ang nakasikop kang Lienes nga mas maayo gayud untang natapos ni Lienes ang husay sa kaso. Si Lienes kinsa nasikop usa ka buwan human sa krimen, miangkong siya ang responsable sa kamatayon sa dalagitang si Christine Lisilawan kinsa iyang naila-ila online gamit ang nagkadayang mga dummy account. On our part, solid man nato ang case against sa iya ha. Mga murder weapon, stains, and other pieces of evidence na linking him sa pagpatay kay Christine Silawan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mabot sa 400 kamao versus Filipino workers nga natanggong dito sa kauluhan, miabot na sa Sugbo niadtong weekend. Samtang opisyalis sa IATF nakadaig sa mga lakang nga gihimo dinhi sa Sugbo batok sa COVID-19. Ano ang report ni Nico Serino? Usa sa duha ka mga barko nga naabot niadtong Sabado ang MV St. Michael the Archangel. Sakay ini ang mga OFWs, sagad mga seafarers nga taod-taod nang natanggong sa kauluhan. Tagsa-tagsa ang pagpakanaog kanila sa barko aron matuman ang physical distancing. Miagi sab sila og proseso sa documentation gikan sa lain-lain nga mga government agencies. Hilabihan ang kalipay nila nga nakauli na sa Sugbo bisan kun i-quarantine pa pag-abot dinhi. Grabe ka lipay. Kay dugay-dugay yung quarantine pero sunod lang tas protocol. How long man sir ang quarantine? 26 days. Kauli na gid sir, salamat kayo. Pero willing pa 14 days pa man sir no? Oh. Kwanto mo diri quarantine? Okay ra sir, at least na dire. Gipasakay ang mga OFW sa mga buses aron madala sa hotel aron dito ipaubo sa 14-day quarantine. Kabahin pa kini sa health protocol sa di patugtan nga makapamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. Niadtong Sabado usab, bibisita sa Sugbo ang mga opisyales sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases kun IATF-EID. Nakigtigom sila sa mga opisyales kabahin sa mga lakang nga gipatuman. Nakadaig ang chief implementer sa IATF sa hugot nga koordinasyon sa mga opisyales. Gipahibaw sab nila ang plano pagdugang og accredited laboratory sa Sugbo aron mapun-an ang testing capacity. Nakita ko naman yung preparation nyo. Yung talagang sakit buhay. Napakaganda ng programa na I believe this is one of the main reason that nakita natin na ang ating mga OFWs is well received dito sa area ng Region 7. The key to really preventing another wave of this virus and also the key to slowly reopening the economy in Cebu is to build up our testing capacity for PCR tests. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa
Sa lalawigan sa Bohol, miabot ni atong Biyernes sa kadlawon sa Tagbilaran Port ang 28 ka mga returning Boholanos. Siyam ang locally stranded individuals ug 19 ang overseas Filipino workers. Unang batch ang siyam ka mga locally stranded ug fourth batch na ang 19 ka mga OFWs nga miabot sa Bohol. Human sila ma-stranded sa Cebu dihang mag-lockdown ang mga probinsya gumikan sa COVID-19. Miagi sila sa mandatory health protocols sama sa negative PCR kun rapid test. Pag-abot nila sa Tagbilaran Port, gidisinfect sila o gidala-gilayon sa pasilidad alang sa 14-day quarantine. Niadtong April 28, miabot sa Bohol ang 65 ka mga OFWs o 52 ka mga Boholano nga miuli niadtong May 9 human ma-stranded sa Manila ug sa Cebu. Usa ka sunog ang miulbo sa Pusok, Lapu-Lapu City karon lang yung hapon. Adunay update o live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, dali nga napaubos sa second alarm ang alarma sa sunog nga miulbo karong hapon sa Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang alarma sa sunog sa may ML Quezon Highway diha ra gyud sa barangay Pusok. Nag-involve kini Bob ug usa ka kan-anan gagiyong gipanag-iya sa pamilya Umolon. Mato di Pusok Barangay Councilor Nadine araw-araw kikatahong nagsugod sa maong kan-anan ang sunog kay matud pa dunay nagluto og kinipasab ang gisusi kun mao ba kini ang hinungdan sa pag-ulbo sa maong kayo. Gawas sa maong eatery Bob, lakip sa naapektuhan sab ang duha ka mga residential houses sa maong dapit. Matud ni SFO1 Haji Loden sa Monte sa Lapu-Lapu City Fire District, gibanabanang moabot sa 250,000 pesos ang danyos sa maong sunog. Tulo ka mga pamilya usab ang naapektuhan nini. Na far out ra hinuon sa kabomberuhan ang sunog alas 4:02 karong hapon. Gibutyag sab sa report pinaagi sa Lapu-Lapu City Fire kang Chief Inspector Manases Bautista nga walay natala nga injury sa maong panghitabo. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Laing mga mayong lungsuranon ang padayon karong mitunog hinabang sa upat ka mga magsuon dito sa lungsod sa Minililla. Lakip nini ang mga nag-alagad usab sa simbahan. Silian Singkulan sa follow-up report. Sayo kaganihang buntag, gitunol sa usa ka madre sa Archbishop's residence ang pipila ka mga pinutos nga mga hinabang. Naglakip kini sa mga sinakumbugas, diaper, pagkaon ug uban pang mga panginahanglan. Matod ni Sister Rosa Gonzaga nga may mga maayong lungsuranon ang mitunol og hinabang nga gipaagi sa Archbishop's residence. Kini human makita sa telebisyon ang kahimtang sa upat ka managsuon sa lungsod sa Minglanilla. Namatay ang ilang inahan, gumikan sa Balatian ug ang amahan nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo, persons under monitoring kon PUM. Mato di Sister Rosa, nganing panahon sa pandemya, kinahanglan gayud nga magtinabangay ang usag-usa. Actually, nakita nila sa TV nga na ilahang nabati ang gibati sa mga bata nga na-orphan na lalo na sa ang baby nga 1-year-old pa lang kaya ang naghatag ani minus ayaw magpaila. Pero ato lang silang iampo nga, hatagan silang mayong panglawas. Kaganiha, diretsyong gihatod sa GMA RTV Balitang Bisdak News Team ang mga hinabang nga gitunol ni Sister Rosa sa panimay sa upat ka mga bata. Nahinangup og gikalipay kini sa upat ka mga bata nga nadawat gikan sa maayong mga lungsuranon ug sa simbahan. Ang ilang mga silingan ug mga opisyal sa barangay nagtinabangay aron pag-atiman kanila. Sa hinabang og bugas og diaper og sa puna. Thank you sa hatag sa Gipaabot na lang ang resulta sa swab test sa ilang amahan ug hayan makauli na kini karong simanaha sa ilang panimay. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.
Nagmingaw ra ang Mandawi City karong adlawa nunot sa kasaulugan sa Eid al-Fitr. Minus ra ang mga sakyanan sa kadalanan ug mga nanggawa sa mga panimay. Daan ang gipahibaw sa mga sakop sa Muslim community sa syudad nga sa mga panimay ra sila magsaulog sa Feast of Ramadan karong tuiga. Espesyal ang pagtapos sa balaang buwan sa Ramadan sa Muslim community sa Dakbayan nga ilang sa ulugon unta pinaagi sa pag-ampo ug bangkete. Apan tungod sa COVID-19 sa mga panimay ra sila magsilibrar. Samtang si Mayor Jonas Cortez mitimbaya sa Muslim community sa ilang selebrasyon karon. Gideklarar nga holiday sa tibuok nasod karong adlaw. To our Muslim brothers and sisters, dawata ang akong mainiton nga pahalipay sa inyong pagsaulog sa Eid al-Fitr. May Allah shower you with more blessings and happiness that you all deserve. Happy Eid al-Fitr. Kay holiday karon na daghang pamilya ang misaulog nini og nagpabugnaw pinagi sa pagpangaligo sa dagat. Gitugot na kini sa mga lugar nga ubos sa General Community Quarantine apan hugot sab gihapon ang malagda nga gipatuman. Ang report ni Nigo Sereno. Alas 12 kita kutob ha. Ang nangaligo labi na puros kita taga tagaliluan. Ang dili tagaliluan ato ginapangayo ang quarantine pa. Subsub nga nagroving kini mga tanod sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan. Gisuroy nila ang tunay public beach nga sagad dagsaan sa publiko labi na karon nga holiday. Daghang mga pamilya ang nangaligo aron magpabugnaw taliwa sa grabing kainit. Apan gipahinumduman sila sa lagda sa kagamhanan labi na sa social distancing. Inspection kami sa matag karon ug unya kay kung gituman ba tong guidelines. Pero ang magbantay nga re ako giingnan nga ato gyud pangayag quarantine pass para may lahan ginatog dagadiin kay for safety purposes. Sa pag-downgrade na sa probinsya ngadto sa GCQ, gitugta na sa Kapitolyo ang pagpangaligo sa kadagatan ug sa kasapaan. Mabuntag gikan alas 6 hangtod alas 12 sa udto. Sa may Pilapil Park sa Barangay Katarman, ubos sa Taytayan, may pipilasab nga nangaligo kaganiha. Sama ni pamilya gikan sa Konsolasyon nga migamit sa kahigayunan aron nga makarelax. Nagkasinabot ra ba? Wa pud mi gibaw nga kuan day kanang naayang lidi. Sinabot ra nya. Mo karon pa pud kabalik kaligo. Sigara pundos balay. Tag 25 pesos ang entrance sa mga ligo sa maong dapit. Gisiguro sa caretaker mapatuman ang ilang mga safety measures. May thermogun pagsulod, alcohol ug foot bath. Giawhagsab ang mga guests nga manghunaw daan una musod. Oo, gitagaan na mamigkuan sa munisipyo nga pwede na mag-open pero magsunod mi sa guidelines sa gihatag sa ila. Like ka na magmask o na quarantine pass. Naman mi gisuwat diri nga kuan mga bawal. Kasi bawal man. Bawal ta mag-video kay dayon social distancing gihapon bisag ka nang nangaligo. Malipayo na lang ang nagduma nga natugta na ang pagpangaligo aron inanay na sabunya nga mulagsik ang ilang dapit nga grabing naapektuhan atol sa GCQ. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gawa sa face mask o face shield, ang uban adunay laing pamaagi pagproteher sa ilang kaugalingon gikan sa pagtakboy o pagtapot sa virus. Kini ang virus blocker nga isunob sama sa kwintas na alang lang sa ubang mga tao makatabang. Ano ang report? Usa si Raquel RC, Pangulo sa COVID Action Team sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kanunay mag-atubang sa mga tao nga ilang madakpan nga nakalapas sa ECQ protocol. Aron makalikay sa posibleng pagtakboy sa virus, nagsulob siya kanunay og face mask ug sunglasses. Apan gawas nini, gikwintas usab niya ang usa ka air purifier. Matud pa kini ang gigamit sa ubang mga opisyal sa gobyerno busa misuway usab siya. Medyo mahal ang air purifier nga iya gikwintas nga panguntra usab sa kagaw kay chargeable man kini. One time nakabantay ko, nakakita ko ani mauntang nagka-interest ko kay nigsulob si Gov Gwen, yun ani pink lang to iya, pink and white. Unya gulo unsam na niya kita ko sa online na nagkuan ko dito mo tong nipalit sad ko. Kina gitawag nga virus blocker nga gibutang sa sama sa ID holder. Gani pipila sa iyang masakop nga mga frontliners migamit usab nini. As to assurance ko sa effectivity, di ko kahatag yun sa assurance. Pero ambot psychological baka pero murag paminaw sa dato murag okay man sad.
Kaya ako naaman ko allergic rhinitis. Inana ka na nangyayari ka mga pollens. Dali ko makuan, pero murag okay man sa kong paminaw, Sir Ana. Wapay pagpasabot ang mga batid sa medisina kabahin nini, apan alang sa mga migamit nini, kung makatabang kini aron paglikay sa virus, mao'y ilahang pamaagi aron makapawagtang usab sa ilang kahadlok. Kauban si Marlon Wilgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nadugangan na usab ang mga pulis nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19. Gitugan ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Cebu City Police Office Director, nga dunay tulo ka mga sakop sa Mambulo Police Station nga nagpositibo sa virus. Hinoon, mga symptomatic ang mga pulis o na-isolate na. Mukapila sa 20 ka mga pulis ang nagpositibo sa coronavirus nga pulo sa symptomatic gikan sa Station 6 o Station 5. Gipasalig sa liderato sa PNP Central Visayas nga suportahan ang mga pulis nga gitakbuyan sa balatian. Dili usab makabalda sa ilang operasyon o pagpatuman sa visa and order ang nahitabo sa ilang ginsakpan. Ani ay manag-igagaw ug managsuon nga mipakita sa kamaayo nilang musayaw ug mensahe aron lang gayud nga mapakita ang ilang pagtahod ug pasalamat ngadto sa mga frontliners. Si Femari Dumabok sa report. Nagtrending sa social media kining post ni Kate Aguilar sa mga pagumangkon nga kwelang nagsayaw nga gamit ang TikTok pag-awhag sa publiko sa pagsunod sa mga mando sa gobyerno aron makalikay sa COVID-19. Sulob nila ang ilang mga uniform, pagpakita sa ilang kami nga usab sa pagtungha diha sa mga eskwelahan. Ug sa dayon tapos sa video, sulob na nila ang mga uniform sa health workers, dungan ang pasalamat ngadto kanila. Niani ang video og 189 ka shares, 2,500 nga views ug dulaan sa 600 ka reactions. You know I'm gonna get ug ni ay mga apo ni Nats Humawas ang nipadangat sa ilang gugma og pasalamat sa tanang mga frontliners. Mga frontliners, mga doctors, mga nurses, mga government employees, mga army at mga police, at mga LGUs na nagbabantay at nagproprotekta sa amin. Maraming salamat po sa inyo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang nasa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy holiday.